Gani nga mga pare, may oras na ka makapaninglod ka sa Ginoo. Buwan sa Hulyo ning tuiga, gipahigayon ang demolisyon sa kapin 80 ka mga stall sa Unit 2 sa Carbon Public Market alang sa redevelopment sa labing dakong merkado sa Dakbayan. Nagkagubot ug nagkaguliyang atol sa maong demolisyon, human nagkasumpaki ang demolition team lakip na ang pipila ka mga vendors nga supak sa maong lakang pagguba sa maong stalls. Sa pag-arangkada karon sa pagtrabaho sa bagong Carbon Market, subling mipadayag ang mga miyembro sa Carbon Hanong Alyansa sa ilang mga sentimento kalabot niini. Si Ana Marie Ariosa, chairperson sa Carbon Hanong Alyansa, may klaro nga dili sila supak sa paglambo sa carbon apan wala sila makauyon sa unod sa Memorandum of Agreement gikan sa Cebu City Government. Sublion na mo sa pag-ingon, dili kami supak sa pagpalambo sa carbon. Dugay na usab kini namong damgo o pangandoy. Apan nakita namo sa unod sa MOA, ang halos walay kalainan sa original nga joint venture agreement. Makalilisang gihapon. Nganuman, una, nagpabilin ang mga probisyon nga napalig-on sa privatization sa carbon. Pasangil sab sa membro sa maong grupo nga si Winnie Mero nga gamay pasab ang mga vendors nga nakapahiluna sa interim building nga mo'y temporaryong balhinanan sa mga vendors. Actually, ma'am, wag di pasun ang total vendors. Muna hinungdan nga naay mga vendors nga nakakaroon diri. Makita ni siyang loyo kaning mga buwakan nga nasa junior na trading. So naa sila diri ni balhin umikan kay ditong lugar gagmay ilang pwesto. Dili sakto sa ilang pagpaninda. So kumingon ka og na displays, usap ko sa displays, usap po si tata sa na displays ng mga vendors. So baka ang ilang mga istorya. So kami lang usa sa mga proof nagpamatuod nga lagi na displays. So katong regarding sa gimong 5,000, mao to ang mga apektado sa panginabuhian karon. Kay kunod ang ilang kita. Ang maong sentimento gisuportahan sa buko vendor nga si Romeo Plantar. Asoy ni Plantar nga human sa demolisyon, igo na lang siya nga mangita og lugar nga kabaligyan sa iyang produkto og naobserbahan ang dakong pagminos sa iyang kita. Ako nagkalisod-lisod yung ron sa pod, wala na may palit. Nga kami gilisod-lisod mi sa mga market. Din ang hapit namin din ang patindahon kay 6 to 6 ang mong pagpaninda. Ya, saan mo na mo paghalin sa mong butong og 66 mong paninda nga adlaw man mong halin. Pan si Dodong Caramelo, usa ka herbal vendor, miuyon sa redevelopment sa maong merkado. Nagkanayon siya nga mas hapsay ang ilang gikahimutangan karon sa interim building. Okay raman ang pag-transfer na mo dire. Gani mas mugaway pa man gani amo nabantay na istaran dire. Kuan pa kanang in place pag yun ang tanan mga pwesto bitaw. Whereas kung adto dito sa Freedom Park, tuwa ang init, tuwa ang abog, tuwa ang uwan, nya napay kanal baho kayo. Pagbalhin diri sa kuan interim, this is interim market. So ang interim market nindot yun. Samtang si Flor Manatad nga usa ka flower vendor, nibutyag nga uyon ra siya sa pagbalhin kanila sa temporaryo nga building apan aduna lang siya mga pangagpas. Wala siya kuan. Wala may privacy. Walang jud na niya. Pero ni okay man sila nga ipalak lang daw ana. Murag patrabahoan gani, pero amo na lang gasto. So far okay raman kay murag ang amo ang mga suki naganam-anam naman lang sad sila og kanang toltol. Madaglahi man ang baruganan sa mga vendors, ang panghinaot lamang sa grupo nga Carbon Hanong Alyansa nga dungan sa paglambo sa bagong Carbon Public Market, mausab ang paglambo sa kinabuhi sa tanang manindahay. Alang sa My TV Cebu, kauban si Ginalyn Perrocho, kini si Judy Madora, HNUcom Intern.